mga kabansay, mao kini ang atong site karon nga atong gi buksan, mao karon naigo sa tuang remap nya kanang bato nga naitaw sa unahan nga nag barog, mao kana ang office nya nagtudlo sa ikaduhang deposito nga atong nalukit sa atong long risk gold locator. Tanawa mga kabansay, 32 dimension na mga kabansay, tako kayang detection dia unya ato pagigkana siyang gigamitan og tisdig nya natay nga kuha dia nga mga confirmation sa ilalom, no, mao nang ato ang site karon mga kabansay. God bless sa tanang nga mga nagsurol sa kong YouTube channel ang Reputo Treasure Hunter Vlog. Shout out ko dia sa atong mga ka-treasure sa dia nga sila si Chrissy Sniper o si G. Carpio Carpi Carpio o si Isabelino Espirito o sa atong amigo nga si Willie Bukat o sa atong admin moderator nga si Ken Henry Rossi o labi na gayod si Limbago Arat Rigor. Mao na ang atong mga solid nga mga amigo sa mga treasure hunter. Dagang salamat mga kabansay sa inyong pagsunod sa kong mga video. Kay sini sa kong video daghan mong makuha nga mga pagtulunan gamit ang atong long range gold locator.